Karon, si Pedro mismo ang atong pangutanon, no? Pedro, ang ubang mga pagtulunan, ikaw mao ang ila usab giwali nga ikaw kuno ang batong patukuranan atong patubagon si Pedro. Kung muuyon ba si Pedro ani nila, nag-ingon din sa unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 4, 5 ug 6, nag-ingon din nga kaniya manuol kamo sa batong buhi. Dinhi atong nadunggan o nabasa ang statement ni Apostol Pedro nga matod pa niya nga kaniya panuol kamo, wa gyud ni nagtumbok sa iyang kaugalingon. Kay kaniya gud unya nagsultis Pedro. Kinsa man ang pangulong batos pamagang, batong patukuranan, kinsa man si Kristo ba ni Pedro? Mag-aton basahon sa Efeso nga si Kristo gayod mao ang pangulo nga batos pamagang. So dinhi perting klaro ha higala gingson nga ang pangulong batos pamagang mao si Ginoong Kristo. Nga matod pa ni Pedro, panuol kamo kaniya sa batong buhi. Kinsa ang batong buhi? Ipamatud-an ni Apostol Pablo nga kana mao si Ginoong Kristo.